Maayong hapon, maayong adlaw sa inyo sa inyo tanan mga kabingka no. Nako reaction video about atong nahitabo nga mga trending ng duha ka players sa Ateneo no nga lumos dito dapita no, dito dapita sa kung asa to dapita nga resort no. Nako'y mensahe no sa mga player no, sa mga player sa UAP o samot na no sa Ateneo de Manila o sa kuan sa tawag ani sa coach no. Mag-una ta sa mga player tong sa mga player gid ba, tanan player nga nakauban na tong duha ka mga player nga nangalumos dito dapita nga resort. Ay mo kahadlok no, mo na kong mensahe. Huwag kayong matatakot, no? Kung mahadlok mo, no? Wala mo'y bayag, no? Sugot mo habang buhay na inyo dala-dalahon, karmahon mo, isang kabalo mo, ay mahadlok man. Matanggalan mo og ganang kuan, kadaghan pag pwede iskwelahan, o mahadlok pa man mo, di ba? Katong mga optimista dati nga katong napabilang gitaw atong nga coach, sulti mo, no? Sulti mo sa kamatuoran nga ingunana inyong training, no? Kung wala mo, kung mahadlok mo, wa mo yung mga bayag, no? Walay pulos ang inyong pagakuyaw nga basketballista kung dili mo mutugan sa kamatuoran, no? O di mo mutugan sa kamatuoran ba, no? Sugot mo habang buhay niyo madala-dala ninyo na, di ba? Pasalamat mo nga wala to nihitabo sa inyo, kung unsa to nihitabo bitaw sa katong kung ako'y nakauban na tumutugan ko, wa ako'y labot. No, wa ako'y labot. Og Tagalon ko kadaga pwede iskwelahan. Ngano, ang Ateneo ra ba pwede nga kuan ya? So, ikaduha na kong mensahe. Kanang kuan sa UAP community, no? Tanggala ra na inyo ang Ateneo diha sa inyong kuan. Tanggala. Kay dili man sila kabalo magkooperate nganong gusto man gyud ipahilom. Nganong namoy ginatago-tago, di ba? Namoy ginatago-tago di at kuan Ateneo. Mao na kung kuan, no? Naginay pananubagan ang Ateneo sa mga inguna nga sitwasyon, no? Naingunahan lagi nga sitwasyon anong kuan kato din sa una. Kamusta naman tong kuan? Kamusta naman tong katong hazing la, katong fraternity na kuan na ba to? Nalutak sa betong kasuha to? Di ba? Murag wala man siguro to nalutas. Nya karon na napoy na lumos ana. Sa una na ay hapit malumos. Wata kabalo sa katong mga previous pag yun, basig na gito'y nalumos. Siyempre, di pa man uso ang social media. Di ba? Nag-ana man ang kuan. Kanang mga player, pila di gibayad sa inyo, nakamalita ba mo? Kung ako, anak, mutugan mo. Di ba? Mutugan mo sa kamatuoran. So, ug kani di akong mensahe, no? Kani akong mensahe kay Coach Upaw. No, kaning si Coach Upaw ba, no, gaupaw-upaw lamay mong agi nimo, ikaw dili ka angayan mag-coach diya, no, dili ka angayan mag-coach ngano sa lista man din no, ultimo sa iyang kuan, ultimo sa iyang pamilya, no, katong nadungog nako sa iyang dating asawa nga hapit to mamatay, no, hapit to mamatay ang sa iyang kamot iyang anak, tapos karon gi bantaan na daw ang Ateneo sa iyang dating asawa nga pawaan na kanang nga tawhana na kay dili safe gyud ang mga player ana, di ba? Kanang sa Ateneo, unsa man inyo ginatago-tago nganong dili man yun na pwede ipagawa sa publiko, di ba? So kung na inyong style niyo Ateneo, no, kadugayan kung tipo ako sa mga uban nga mga ginikanan nga tapos naslay anak nga basketball player nga kanang gusto diya mo kuan, ayaw mo din sugot kadagang pwede eskwelahan, no, nga kanang kuan sa UAP nya wa pa siguro, di ba? Wa pa siguro daghan kay mo diya nga nagdula og basketball, dili man tanan gani diya nga maadto dito sa PBA, di ba? Pila ra man ka player diya kanang tanan dula diya kuan na kanang sa tawag na kanang asa na pero pila ra ka buka makasulod diya sa kanang sa pro, no? Ang gibuhat ni Coach Upaw, gibuhat niya kanang non-pro pa beto sila, dili pa beto sila as in pro. Non-pro pa na siya, di ba? Nganong imo man yung gibuhat man din mo pang militar, no?
Kano man gyud naman di swimming pool dito nganong dito man gyud dapita sa kuan nganong dito man gyud dapita sa tawagan nganong dito man gyud gibuhat nimo sa dagat man gyud, di ba? Unsa pa may imong gusto patunayan. So ang tambag nako sa imo Coach Upaw, no? Pagsulti gis ka matuoran, no? Karon kay nakoy na mga nakitaan sa mga video ba nga kuan. Ayo hulata Coach Upaw ba kanang bisitahon ka atong mga nangamatay bitaw. Dili ka katarong tulog, no? Mao nagiingon ako sa imong Coach Upaw, dili na habang buhay nga matago-tago na nimo Coach Upaw basig maburyong ka Coach Upaw nga masurog sa imong utok basig mabuang ka nga magunahuna sa imong kuan-kuan, no? Mao na ako maingon sa inyo nga script pa more, no? Magbuhat ba mong script para grabe pag inyong mga panirada. Coach Upaw, pahawa dia kay pulos nga pag coach ka, no? Kung una na imong treatment sa mga player, no? Coach Upaw way pulos nga pagka-coach.